Ladies and gentlemen, welcome to Balakdu. Ang kinabubuhay ko, luyo sa adlaw saksing-kasing. Sa diha ako naglakas, walog sa landong sa kahapon. Nagyubanan sa mga patak sa ulan sa kalangitan, ug mga panaghoy sa kahanginan. Dumibalik sa akong panumduman ang mga kagahapon. Ang sakit nga sa ningsing, inig moabot ang adlaw sa kasing-kasing. Alang sa uban, kining adlaw balaan. Apan alang kanako, kining adlaw sa pagbago. Kung ikakatugot pa lamang nga akong pagakuykuyon ug akong paghagpawon ang tipaka sa kagahapon, aron mo balik sa akong panumduman ang sakit nga sa lingsing, inig moabot ang adlaw sa kasing-kasing. Kay nasusama ako sa kadalanan o sa mga bulak sa kadalangalangan nga ginayatak-yatakan sa katawhan, apan sa hamog sa kabuntagon mudtinlog kini pag-usap. Kay mabungkag manggali ang bantilis nga bato nga mapatakan lamang sa tulo sa ulan. Unsa pa kanimong dughan nga puy-anan sa kugma. Kanus aka matapos kining akong pagantos nga unta kining akong kasakit mapalong ug ang akong mga nawala ko. Hindi.